Maayong gabi sa aton mga pinalangga nga mga kauturan diri sa West Visayan Conference. Kitagid na lipay tungod nag-abot gid ang tiyon nga kita naman makapamati sa mga bilidhon nga mga pulong pinaagi sa Hopes End Time Events nga pagadalon ni Pastor Ray Cabanyero. Magasugod sa sini nga kagabihon, June 13, kag magatapos sa odto June 19, Sabado, sa bilugid nga simana. Samtang ako nagatanaw sa mga topic sa bilugid nga series, mga kauturan kag mga kaabyanan, ako nakunyag sa pagpahibalo sa inyo nga kita may dako nga paglaom sa sini nga kalibutan. Gani, ginaabi-abi ko kamutanan sa pagsaksi, sa pagpamati, sining matahom nga mga lektura nga pagadalon ni Pastor Ray Cabanyero. Ang unang topic nga iya pagadalhon amuning ginatiguluhan, the best book of all times. Ang ikaduha nga gabi, Revelation Final Events. Ang ikatatlo, Revelations Source of Spiritual Power. Katahom sa sini nga mga title. Ang ikaapat nga adlaw o kon nga gabi, Eternal Sign in Earth's Last Conflict. Kanami mga utod, no? And ikalima, ang World of Tomorrow. Ang ikaanom, New Life for a New Millennium. Kag ang katapusan, Movement of Destiny. Kabay pa mga kaabyanan, kag mga kauturan, sa inyo pagpamati sa aton online program. Tubtob sa malabutan sa sininga programa, hindi lamang diri sa West Visayan Conference, bisan pa sa bugos nga Pilipinas, Mindanao, Visayas, kag Luzon, kag bisan pa sa bugos nga kalibutan, kita mabless sa mga message nga pagadalon sa aton nga speaker. Ang Dios gid magapakamayo sa aton. Pangamuyo kita sa aton nga opening prayer sa siningation. O Dios nga dalangpan sa siningation,
sa kagabihon, nagadangop kami sa imo. Nagapasalamat kami sa imo nga pinadayunon nga gugma. Nagapasalamat kami Ginoo sa imo nga pag-alaga sa tagsa-tagsa sa amon. Bisan pa sa mga graces nga amon ginatubang. Apang o Dios, yari si Pastor Ray nga imo pagagamiton. Agud ma-inspire ang amon tagipuson pagpanghuna-una. Gamita siya Ginoo. Agud madamo pa sa mga katawan, mga baton, sining mga minsay, kagdamo pa sa mga lag nga mabindisyonan, makabaton sang pagpakamayo pinaagi sa kamaturan. Kani o Dios, i-bless mo ang tanan nga nagapamati sa karon nga kagabion, kag indi gid kami tanan pagpabayi sa ngalan ni Jesus maluluwas. Amen. Mayong gabi sa aton nga mga kauturan ka mga kabyanan, maluyag kami nga mag-welcome sa tanan sa aton sa sining aton nga Hopes End Time Events series subong nga semana. Kag karon nga gabi tugutin ninyo ako nga maghatag sang health lecture. Agod nga maintindihan naton kung daw ano ka importante ang aton nga lawas, maayong lawas, ilabi na gid sa tunga sining nagaduging pandemya sa aton nga kalibutan karon nga amo ang COVID-19. Ang aton nga pagatun-an karon nga gabi amo ang aton nga ayuhon, no? Ang aton nga estilo sa aton nga pangabuhi. Let's heal thy lifestyle. Amo na ang series nga aton pagatun-an subong semana mga kauturan. Aton tunan subong gabi ang nutrition and COVID-19. Ano ang mabulig sa nutrition sa aton lawas agod nga madipinsahan ini sa ginatawag nga posible nga infection sang COVID-19. Nabala naton mga kauturan nga ang immune system amo ini siya ang isa sa pinakaimportante nga dapat naton pasanyugon sa mga panahon nga kaangay sini. Ang immune system is a complex of cells and proteins that defends the body against infection. Amo ni ang ginakabig ang immune system nga mga soldado sang aton nga lawas, agud amo ni sila ang magadipinsa kung in kaso may ara nga mga kagaw nga magsulod sa aton nga lawas. So amoy ni mga kauturan nga importante ining aton nga immune system. But ang pamangkot, ano ang fuel, ano ang dapat ipakaon naton sa aton nga immune system, agud nga aton immune system maglig-on, mag-strong siya, no? Nga hindi siya magluya. Kay may mga panahon, mga kaabyanan, kag mga kauturan, nga ang aton nga lawas, ang aton nga immune system nagaluya. So ano ang aton dapat ibutang no sa aton nga immune system? Ari ang mga reminders no sa tunga sa ning ginatawag nga pandemic. Proper nutrition and hydration are vital. Ang insakto nga pagkaon kag ang insakto nga pag-inom sang tubig, no, hydrating our body, ang pinaka-importante sa panahon nga yari kita sa ginatawag nga pandemya. People who eat a well-balanced diet and tend to be healthier with stronger immune systems and lower risk of chronic illnesses, no, and infectious diseases, no. So laban nga hindi kita magmasakit kung strong ang aton nga immune system. Kag mahimo lamang naton ina kung nagakaon kita sa mga nutrisyoso nga mga pagkaon nga kinahanglanon naton. So you should eat what? A variety of fresh and unprocessed foods every day to get the vitamins, minerals, dietary fiber, proteins, and antioxidants, no, of your body needs. So, importante ni. Ang aton nga himuon subong, amo nga dapat magkaon kita sang very nutritious foods. Kagamoy na siya ang
pagkaon sang utan kag prutas, kag kinahanglan mag-inom kita sang damo nga tubig, avoid sugar, fats, and salt to significantly lower your risk of overweight, obesity, heart disease, stroke, diabetes, and certain types of cancers. Amoy na siya ang posible nga madangatan kung hindi kita kabalo mag-control, kag hindi kita kabalo kung ano ang aton ginakaon, inabala maayo o kung hindi. So fruits, kinahanglan amo ng aton nga kaunon, no? Vegetables, legumes, no? Such as lentils, no? Beans, nuts, and whole grains, no? Kaangay sang mais, sang oatmeal, no? Wala man kita diri sang wheat, kundi mga brown rice, no? Kag ang mga root crops such as potatoes, sweet potatoes, no? May ara ginatawag kita nga taro or kasaba, etc. Mga root crops nga amoy na sila ang mahambal naton, makabig naton nga mga very nutritious nga mga pagkaon. Ang reminder sa aton mga kaabyanan kag mga kauturan, do not overcook vegetables, no? Kay amoy ni siya magadula sang ilang pagka-potent nga makahatag sang nutrients, no, sa aton nga lawas. Okay? So kinahanglan nga half cook lang, no? Hindi ginaton lataon ang pagluto naton sang mga utan. Ari ang kinahanglan naton nga kaunon kada adlaw, no? 2 cups of fruits, no? Equivalents to 4 servings, 2.5 cups of vegetables, that is 5 servings kada adlaw na, no? Kag 180 grams of grain and 160 grams of meat or beans, no? Kung magkaogi man kita sang karne, dapat hindi ina mag-exceed sa 2 ka bisis lang sa isa ka semana. Much better gani nga kaisa lang kada semana kung magkaon kita, kag gina-advisean kita mga kaabyanan, no, kag mga kauturan, matchbox lang gid kadako ang dapat naton kaunon nga meat, no? Kay ang protein nga kinahanglanon naton sa aton nga lawas is very small lang man nga amount ang kinahanglanon, no? So hindi kita magpatama sina ang mga butang. Kung nagakaon kita between meals, no, kung mag-snacks kita, mas manami gid nga snack naton ang mga raw vegetables and fresh fruits, no, rather than foods that are high in sugar, fat, or salt, no? Mas manami guro nga ang aton iya nga kaunon saging nga luto, no, or saging nga tinanok, or kaon kita abisang preska nga halimbawa may pipino dira, no? Instead nga kaon kita sa mga processed food, mas manami nga kauno naton ini mga preska nga mga pagkaon, kaangay sang prutas kag utan. Dumdumon ninyo mga utod, ang nutrients nga makuha naton, si for example diri sa tomato, lantawa bala a single tomato may have hundreds, even thousands of different phytochemicals. Imagine that. Sa isa lang kakamatis, may ara siya isa o ginatos o kon linibo nga klase nga lain-lain nga klase sang phytochemicals. Ang phytochemicals amo ni siya ang chemicals nga makuha naton sa ginakaon naton nga prutas, nga amo na siya ang makadepensa sa aton nga hindi kita magmasakit, no? Ang phytochemicals. So may lain nga klase sa mga phytochemicals. Isa sina amo ang lycopene, no? Kung magambal kita, lycopene makuha naton ina sa kamatis, no? So imagine that, sa isa lang kakamatis, damo-damo kita sing makuha. Imagine nyo, ang malunggay alone, lantawa bala ninyo mga kaabyanan kag mga kauturan, sa isa lang katasa, 1 cup of cooked malunggay leaves, no? May ara siya nga protein, may ara sa calcium, may ara sa iron, may ara sa thiamine, may ara sa niacin, may ara siya fiber, may phosphorus, may beta-carotene, may riboflavin, may ara vitamin C, no? So nakita nato na nga full pack na ang malunggay sang kinahanglanon sang aton nga lawas, no?
Sa 1/8 cup no of malunggay equivalent to 4 times sang calcium nga makuha naton sa milk. Tanyo na. 3 times ang potassium nga makuha naton sa banana, kag 7 times ang quality sang vitamin C nga makuha naton sa malunggay kumpara sa kuhaon naton sa orange, no? Kag 4 times ang quality sang vitamin A nga makuha naton sa malunggay kumpara sa carrots. So, nakita naton ang quality sang ginakaon naton diri sarang nga makadipinsa sa aton kag maka-strengthen sang aton nga immune system. Mga kaabyanan, luyag ko nga tagaan kamo sining isa sa mga recipes nga dapat naton imnon ilabi na gid sa panahon nga nagaduging ang COVID-19. Ako nakasayod nga damo sang aton nga mga kaabyanan nga naapektuhan gid, no? Ilabi na gid subong, no, sa nagligan niya semana, no? Amo na nga ara gihapon kita sa MECQ kay ti bangon nga nagataas ang kaso sang infection sang coronavirus sa aton nga palibot. Ari, no? Akon ihatag sa inyo ini nga sekreto kung paano ma-boost ang aton nga lawas, no? Ang gitawag gani nga e-booster juice. Amo ni ginatawag nga immunity booster juice. Anong aton nga imuon? Kuha kita sang duha ka stalks, no, of celery. Isa na bala niya duha ka sanga niya na, no? Okay, isa ka piece of sayuti. Kilala nato ng sayuti, no? Ginabaka nato permina sa merkado. Isa ka bilog sina, duha ka bilog nga carrots, isa ka clove sang garlic, isa lang bala na iya ka kuan niya na, kung sa liso, no? Kung sa amon sa aklan, busol, no? Isa ka thumb size of ginger o kon luya, daw tudlo mo lang kadako, no? Or kamalagko, okay? Duha ka slices of pineapple, kag 1/2 slice of lemon. Ano aton nga imuon sina? Kung may juicer kita, aton sapon butang sa juicer, kag kung magwa na, pwede naton imnon. Pero kung wala kita juicer, may ara kita blender, pwede naton nga i-blend ini tanan, i-blend naton tudo-tudo, nga. Tapos, aton pangitaan sang salaan o kon sang screen nga pwede naton nga pugaon ina, kag ang juice imnon naton. Ang advice sa aton diri, whisk and pour in a glass, drink immediately. Kay naga-subside, no? Naga-evaporate ang iyang potency, no? Sang sina nga ilimnon o sana nga mga dapat naton nga imnon kon magdugay. So dapat aton dayon nga imnon agud nga preskagid kag maga-boost sang aton nga immune system. If you could give every individual the right amount of nourishment and exercise, not little or not too much, we would have found the safest way to health. Amo nang hambal ni Hippocrates. Kung tagaan ta kuno kada isa sa aton sang insakto nga nourishment, mga pagkaon nga makapabaskog sa aton, kag exercise, which aton tun an inabuas sa gabi, not little, not too much, hindi man sobra, we would have found the safest way to health. No? So, ano pa ginhambal ni Hippocrates? Sila niya, let food be thy medicine, and medicine be thy food. Kabay pa mga kauturan, let's heal thy lifestyle. Ang Diyos magpakamayo sa aton. Good evening. That I be caught in the mirror of
Panimbaya sa atong mga pinangga nga mga kaigsuonan. Karon nga takna, magadala ako sa tema sa pinakamaayo nga libro sa tanang panahon. Unsa kaha, mga kaigalaan, kining ginaingon nga ang pinakamaayo nga libro sa tanang panahon. Malipayon kita, nagitagaan kita sa Dios ug balasahon nga gitawag og pinakamaayo sa tanang libro. Si Ben Carson nagaingon, kung nagatuto kita sa pagbasa ug magapatubo kana sa atong kaybalo, ang Dios magahatag kanatog limitasyon kung unsa ra gyud atong maabot niining kalibutana. Kung walay balasahon, ang Dios hilom. Maupod ang hustisya, maupod ang siyensya, usab ang filosofiya. Ang mga balasahon wala gyud pulos kung walay mga papel. O kining tanan mahimo lang sa kangitngit. Kana gisulat sa Reader's Digest May 1991. Unsa kaha ang benepisyo sa pagbasa no? Ngano kaha nga kinahanglan magbasa ta sa pinakamaayo nga balasahon sa tibuok kalibutan? Ang napulo ka benepisyo sa pagbasa mao kini. Primero, ang mental stimulation. Ang pagtubo o paggiya sa atong mentalhon nga panghunahuna para kini motubo mauna nga magbasa ta. Kalami paminawon makaigsuonan ng ato makabataan, nato na silang disiplina sa pagbasa sa gamay pa. Kay kana makapahibalo kanila advance sa diha nga nagatubo sila sa ilahang pagkabata. Malipayon usab kita nga ikaduha kung ang benepisyo sa pagbasa mao ang pagwala sa atong kasubo or stress reduction. Kay kini siya magagiya kanato para kita malipay. Ang ikatulo, kung kita magbasa, aduna kitay kahibalo o kini makatabang kanato. Ang ikaupat, ang bokabularyo nga pagtubo. Kini makatabang kanato sa mga synonyms, antonyms, homonyms. Kini mga butanga makapatabang kanato. Ang ikalima, ang gitawag natong memory improvement. Mga kaigsuonan ug mga kaigalaan, ang atong kahibalo sa pagbasa pinaagi sa pagtubo sa atong memorya, makatabang kini kanato. Usa ka panahon, adunay isa ka maestra nga nisulod sa klase. Pirmero pa tong klase sa eskwelahan, mura grade 1 ang mga pupils. Pagsulod sa maestra, nitindok ang mga bata ug miingon, "Good afternoon, ma'am." Uy, nalipay ang maestra nga nagpanimbaya ang mga kabataan. Apan nasayop ang mga bata pero iya lang yapong gidayeg. Salamat sa inyong panimbaya. Pwede namang mulingkod. Mga kabataan, ako mosulti kaninyo, nagpasalamat ko sa inyong pagpanimbaya kanako ug maayong hapon. Apan karon buntag pa man. Busa, ugma, inyo ning memorizon, ibutang sa inyong hunahuna. So naay improvement may galaan kay ang maestra nagtudlo sa mga bata. Ug miingon ang maestra, pagbuntag, pwede mo magpanimbaya sa ako ug miingon, "Maayong buntag, ma'am." Or "Good morning, ma'am," in the morning. And "Good afternoon, ma'am," in the afternoon. So mao na gitudlo sa maestra sa mga kabataan. Busa pagkaugma, nibalik ang maestra. Ug sa diha nga ang maestra na nasunga-tunga sa ilang klase, nitindog ang mga bata. Ug tinuod na memorize jud sa mga bata. Ug sila miingon, "Good morning, ma'am," in the morning, and "Good afternoon, ma'am," in the afternoon. Ang maestra nakatawa. Apan nagpasalamat sila kay ilang ni-memorize ang tanan. Og siya niingon na pod sa mga bata, "Salamat mga bata, ka-bright ba ninyo? Na-memorize ninyo ang tanan." Nya okay ra ba mo nga ugma sa buntag, "Good morning" lang in the morning, ug pagkahapon pagbalik nako, "Good afternoon, ma'am," in the afternoon. Salamat mga bata, ug nalipay ko na memorize ninyo ang tanan. Mga kaigalaan, ako nakita nga unsa ka importante kining lima. Apan dungagan pa nato kay napulo man ang benepisyo sa pagbasa. Ang ikaunom, makapalig-on kini sa utokngon nga nimo nga pagbutang sa hunahuna. Sa ato pa makagalaan, stronger analytical thinking skills. Usa kini nga makatabang sa atoang mga dagko ug mga bata para malig-on atok utokon o utoknon nga panglantaw sa unahan. Ay kapito, mo gitawag improve
focus and concentration. So uswag usab kini sa paglantaw nga makasentro ang atong unahuna niining atong pagbasa. Ang ikawalo, better writing skills. Magwapo o mahanasta sa pagsulat kay nagabasa man pud ta makigalaan. Ang ikasiyam is tranquility, kalinaw, mga kagalaan. Salamat sa Ginoo nga kita gitagaan og Biblia nga mao nang gitawag nato mahigalaan og the best book of all times. Salamat nga makahatag kini atong kalinaw sa hunahuna kung kita magabasa ug nalipay ko mga kagalaan nga kita gitabangan sa Ginoo para ninimbutanga. Ug ang ikanapulo nga benepisyo sa pagbasa mao nga entertainment ang pagbasa apan minus og budget ang gasto. Salamat sa Ginoo nga kining napulo ka benepisyo sa pagbasa. Kini makatabang kanato sa pagbasa niining balasahon. Ang pinaka-maayo nga balasahon sa tanang panahon. So to God be the glory og daygon ang Ginoo tungod kay ang Biblia mao kini ang gihatag sa Dios nga makatabang kanato sa pagdoktrina o pagtudlo aron sa pagbadlong o pagtul-id o mahanas kita sa pagtudlo sa pagkamatarong. Kay ang anak sa tao mahimo unta nga hingpit pinaagi sa iyang binuhatan. Mao na isulti sa ikaduhang Timoteo 3:16 ngadto 17. Salamat sa Dios sa langit. Daygon iyang ngalan. Wala gyud ta niya tagaig kangit-ngit. Gitagaan ti niya kahayag kay tagaan ti niya og Biblia nga maoy magagiya sa ato kinabuhi samtang kita magalakaw sa ining kalibutana. Unsa man ang sulti sa Biblia? Matud pa mahigalaan nga ang pagkatunga sa Biblia usa kini balasahon sa tanang katawhan, mao kini ang pinakamaayo nga benepisyo nga gunitan sa tawo ug aduna eksperyensyahan niya siyang kinabuhi nga kining balasahon makahatag niya kalig-on. Si kinsa man ang magapaubos niini nga balasahon usa kini ka krimen sa diha sa katawhan. Matud pa ni Immanuel Kant. Mga kagalaan, ang sulti ni Abraham Lincoln bahin sa Biblia. Ako nagatuong ang Biblia mao'y pinakamaayo nga gasa sa Dios nga gihatag sa tao. Ang tanang kaayuhan gikan sa manuluwas sa kalibutan nakig-istorya kanato pinaagi aning libroha. Salamat sa Dios nga gihatag kini ang Biblia ang pinakamaayo nga libro sa tibuok kalibutan ug sa tanang panahon. Ang sulti ni Ronald Reagan makisuunan matud pa niya sa tanang mga impluwensya nakaporma sa Estados Unidos. Mao kini ang nasod ug ang mga tao nga nalig-on tungod sa pagtudlo sa Biblia. Nga kini nakapalig-on sa makatawhan didto di lang sa Amerika kundi sa Pilipinas ug sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Unsa kaha ang gisulti sa nga mga paghunahuna sa mga tao? Adunay ginaingon nila nga 48 sa Amerikano daw naga-apil sa Biblia pinaagi sa paggamit, sa pagbasa, pinaagi sa pagpaminaw, pinaagi sa pagtanaw, ug nagaampo o di ka nagamit ang mga teksto sa Biblia. May kalaan. O 14 sa mga population or mga tao nga nagpuyo. Dito, 14 ang porsyento nagabasa sa Biblia matag adlaw. O 13% po ang nagabagamit sa Biblia kadaghan sa usa ka semana. Mga kagalaan, mga kaisuunan, duha sa tulos Amerikano nagasulti bahin sa ilang pagtanaw sa Biblia. Matud pa nila, sila nagahisgot nga 29% nga nagasulti nga sila nagapangita og panahon sa pagbasa sa Biblia. Ug 19% nagaingon nga wala sila kaayo motuo. Napoy niingon nga 37% nga murag motuo. Napoy miingon nga murag wala jud kay sa motuo nga 15%. Mga kagalaan, unom sa napulo ka Amerikano nagatuo nga ang Biblia nga mao'y pinakabaayo nga basahon sa atong kinabuhi nagapausab sa ilang kinabuhi. 24% nagatuo o sulti nga ang ilang hunahuna igsuon nga 24 nga pagtuo nga porsyento nagatuapan mga igsuonan nagadumili di ay apan aduna di 26 nga nagatuo niini. Apan aduna pwede 17% nga dili pa kaay siya nga hanas nga nagtuo pa niini. Ug naapoy nag-ingon nga 33 igsuon nga mutuog sa dili makagalaan. Tungod diini ang pag-apil sa pagkahibalo sa Biblia
makahatag ka natog maayo nga relasyon o espirituhano nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Ngano kaha kung moapil kita sa pagbasa sa Biblia, makapausab sa atong relasyon sa Dios o sa ato isikataw o makatubo sa ato espirituhanon nga gasa sa Dios. 49% ang naga-apil nga motubo ilang pagtuo. 50% pod ang gusto nga mahibalo nga lami palandong nga ang Dios nahigugma kanato kung magbasa kita sa balaang kasulatan. Og aduna po nagaingon nga 46% nga mahigugmaon ka ang imong batasan ngadto sa uban kung nagabasa ka og balaang kasulatan. Og naduna po 34% nagaingon nga manghinatagon sa iyang isigtaw kung magabasa ta og Biblia. Ug aduna po 53% nagaingon nga ang Biblia maka-impluwensya sa atong desisyon sa atong gitrabahoan o sa eskwelahan. Ug aduna po 49% nagaingon nga kining Biblia maka-impluwensya sa atong mga desisyon sa atong sekso, sa atong sexualidad. Makagalaan, makaigsuonan ni kagabion, salamat sa Dios tungod kay gitagaan ta ni og balaang kasulatan kining Biblia nga ang pinakamaay nga basahon sa tibuok kalibutan. Kumusta atong relasyon sa pagbasa sa Biblia, mga higalaan? Nagabasa ba ko Biblia matag adlaw? Or ang Biblia ba nakapausab sa akong kinabuhi? Relasyon ug batasan. Mga higalaan, pila ka minuto nga kita naga-chat. Matod pa sa survey, every 5 minutes, matag 5 ka minuto, nag-apil ta sa chat or messenger. Ug matod po sa survey, matag 30 minutos, nag-a-apil ta sa Instagram. Ug matod pa sa survey, ang Facebook, tagduha gyud ka oras, matag adlaw ang atong gigugol para lang gyud niini. Nangumusta kita sa atong kaugalingon, kaninyo o sa ako, pila ka oras ug minuto ang atong paghatag sa Biblia matag adlaw sa atong kinabuhi. Usa jud ay kaimportante ang Biblia, mao nay pangutana mga higalaan. Mga kaigsuonan, ang Biblia nagaingon sa Salmo 119, versikulo 147. Ako nagabangon matag kadlawon ug nagatawag og tabang. Ug ang Dios nagahatag kanog paglaom pinaagi sa iyang mga pulong. Salamat sa teksto sa Salmo 119, versikulo 147. Mga kaigsuonan, ang pulong nimo o Dios mo'y lampara sa ako ang tiil o kahayag sa akong agianan, matod pa sa Salmo 119, versikulo 105. Ang Biblia, maoy pagtudlo lamang nga makahatag kanato og tunuod nga pagtuo og doktrina. Kini nga mga pulong gistudyuhan og kini makahatag kanato sa atong nahuna og kalig-on og makahatag atong halangdon nga batasan og pagkalig-on sa atong katuyuan nga panagsara makita niining panahuna. Matod pa ni Mrs. Wise sa Fundamentals of Christian Education, page 126. Mga kaigsuonan, adunay 4 ka katuyuan para sa pulong sa Dios. Number 1, memory. Number 2, theology. Number 3, responsibility. And number 4, vision of the future. Ang primero igsoon, ang imong nahunahunaan o memorya. Ikaduha, teolohiya. Ikaupat, responsibilidad. Ang ikaupat, pananaw nimo sa kaugmaon. Kung aduna kay Biblia, kung imong gibasa, imo ni makabot kining 4 ka katuyuan sa pulong sa Ginoo. Ang primero, memorya, or ang imong nahunanaan magpabilin ba. Unsay sulti igsoon sa Exodus 17 verse 14. Isulat kini para nga dili malimtan diha sa libro. Unsay sulti sa Exodus 17 verse 14. Isulat kini sa linilok nga papel o papel nga nilokot para permanente ang pagpahinundom. Mga kaigsuonan, salamat nga adunay memorya sa atong nahuna tungod kay nabasa nato sa balaang kasulatan. Usa ka panahon nga makatabang ka nato tungod kay adunay resulta sa pagbasa. Adunay usa ka maestra nga iya na pong giklasihan, grade 3. Niingon ang maestra ngadto sa mga bata. Mga bata, pagkuha og papel, 1/2 sheet of paper, ug isulat ang akong question. Duha ka 1/2 sheet of paper. Ang usa, palihog. Isulat ninyo usa ikasulti ninyo bahin kay Jesus Christ, our Lord and Savior.
Mga kaigaraan, mga kaisunan, ang bata, mga 30 kabuok ang mga kabataan. Ug nisulat sila sa susto sa maestra. Sumala sa nabasa sa bata, bahin kay Jesus sa ilang worship baka magabi, sa pagbasa baka na sa Biblia, gisulat nila about kay Jesus. Kinsa si Jesus? Adunay mga bata ni ingon, si Jesus maayo. Si Jesus buutan. Si Jesus maghinatagon. Si Jesus Ginoo. Si Jesus ang atong Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsuunan, nalipay ang maestra. Kay niingon ang maestra, palihog pa sa inyong papel. Kadiha nga gipas ang mga papel, gi-check up kini mga kaigalaan o mga kaigsuunan sa maestra. Ug nakita niya nga si Ginoong Hesus maayo, gisulat sa mga bata. Si Ginoong Hesus manghinatagon, si Ginoong Hesus may gugmaon. Si Ginoong Hesus nagapapa sa atong sala. Si Ginoong Hesus gilansang sa cross. Si Ginoong Hesus mao ang atong Ginoo. Abi ninyo mga kaigsuunan, pitilipaya sa maestra. O gi-announce niya, congratulations, 100 mo tanan. Resulta ka na sa memorya, una-una sa bata, kaya nagabasa siya sa Biblia, nagabasa ba kasi sa Bible story, Bible friends, o unsa pa mga libro, bahin sa Ginoo. Ang maestra, niingon na po siya, kuhaan na po ninyo katong one-half ng akong giingon. Isulat ninyo, kinsa na po si Satanas. Mga kaigalaan, mga kaigsuunan, nagsulat na po ang mga bata. Og nagsulat ang mga bata og niingon, si Satanas, dautan. Si Satanas, kawatan. Si Satanas, maoy pangulo sa mga nagadisko. Maoy pangulo sa mga tao nga naa sa sabungan. Uy, may kalaan. Ang mga bata nakasulat ni ana grade 3. Unsa ka ang hinungdan nga nakasulat man sa ni ana. Siguro nakabasa na sila mga balasahon bahin sa mga resulta kung magsimba o mag-alagad kang Satanas. Ug mga kalaan, nahuman ang mga bata o gipas kini sa maestra. O gibasa kini igsuon sa maestra. Sumala sa akong gisulti ganiha, nagpadayon ang maestra. Si Satanas dautan. Si Satanas itom. Si Satanas matud pa nila na isungay. Si Satanas matud pa nila na ikog. Sumala na sa hunahuna sa mga bata. Si Satanas dili mahitago dalo. Mga galaan makisuunan, si Satanas maoy naghatag og paagi nga ang mga kabataan mag-apil sa pagsigarilyo. Uy, gi-apil sa mga bata. Naapag yung giingon, si Satanas mao'y nagtudlo nga ang mga kabataan mahimong drug addict. Uy, gi-apil po sa mga bata. Si Satanas mao'y nagtudlo sa mga kabataan nga mangawat. Si Satanas mao'y nagtudlo sa mga bata nga mamakak. Si Satanas mao'y nagtudlo nga magpatay. Mga galaan, asa matugikan nga hunahuna sa mga bata? Tungod ba kay nagamemorya sila, tungod kay nagabasa sa Biblia, tungod ba sila kay nagabasa sila sa Bible story, o mga balasahon bahin sa Ginoo. Mga galaan, mga kaigsuunan, kalami palandungon kung ang mga bata adunay gyud memorya, nga adunay gyud hunahuna nga makatabang, magatudlo kanato sa maayong pamatasan ug maayong mga butang. Ug gihap sa maestra ang mga papel. 30 sila kabuok. Apan 29 ra ang nagpas. Natingala ang maestra nganong kulangan man nig isa. Uy, may galaan. Makaigsuunan ni kagabion. Sa wala pa niya gipangita igsuon ang usa ka bata. Uy, nasa na matigdan na usa ka papel. Usa sa 29. Gitan-aw niya. Uy, napay nagsulat mga galaan. Si Satanas mao'y nagtudlo sa mga sinultian mga pisti, yawa, buang. Mga galaan, nabasa pa gyud na maestra samtang nangita siya sa ika-30 nga papel. Ug niingon siya, kinsa sa inyo mga bata nga nakulangan man usa ka papel. Ug niingon ang bata, ma'am, ako. Pero ma'am, ako ni ipas. Sorry, wan ako na-appeal sa 29 na ko mga classmate. Unya, gipasa sa bata o gitunol sa maestra. Uy, nasurprisa ang maestra. May galaan, makigsuunan ni kabion. Kuyaw ang memorya sa bata. Kuyaw iyang pangunahuna. O kini gibasa sa maestra. Ug miingon ang maestra ngadto sa ilang mga classmate. Mauni ang nagpas sa katapusan niyong mga classmate. Ug akong basahon. Ug gibasa kini mga kailaan, mga kaigsuunan. Ug ang iyang pagbasa nagaingon, ma'am, I'm very sorry. Wala ako'y time ni Satanas. Wala ako'y kasulti niya. Kay tanan na akong panahon, gigugol na ako kay Jesus. Kay siya akong Ginoo, amigo, manluluwas, og Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsuunan, niini nga panahon,
ing ana ba ka atong nahuna o memorya sa bata nga magagiya kanato sa atong kinabuhi nga wa tay panahon ni Satanas, tanan atong panahon tulo kay nagbasa tag Biblia, gigugol nato kay Ginoong Hesukristo. Kay siya atong manluwas, siya atong Ginoo, siya atong amigo, ug siya atong Dios. Daygon ang Ginoo, mga kagalaan o makaigsuonan. Ang primero, memorya. Ikaduha, history or kaagi. May baan nato sa history or kaagi ang gigikanan kung giun sa pagbuhat sa Ginoo ang kalibutan. Ay kaduha, ang pagkasala ni Adan ni Eva. Ay katulo, ang pagkapinili ng katawhan sa Dios. Ay kaupat, ang pagsunod-sunod sa gingharian ug mga gahom gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag, mga kagalaan. Gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament or Daang Testamento ug Bag-ong Testamento. Ug mahibaon po nato sa kaagi nga importante kaayo nga magbasa tag Biblia mao ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Nga gikan siya sa langit, ninaog sa yuta, nagpakatao aron makita maluwas. Ug mahibaon po nato sa gitawag natong history or kaagi ang atong simbahan by the grace of God. So to God be the glory, makaigsuonan, makatabang kini kanato sa atong kinabuhi. Pusa, inyong ihigda kining mga pulong nganha sa inyong kasing-kasing ug nga usab sa inyong kalag. Kay nganuman kini magahatag kanato og kalampusan. Kay kini maoy timaan nga kini mahigot sa ato mga kamot ang gisulti sa balaang kasulatan ug kini maoy ato makita pirmi sa ato mga mata sa unahan sa ato mga pilok. Mga kagalaan o mga kaigsuonan, kalami palandungon sa gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Kay nganuman nagsulti ang Deuteronomy 11 verse 19. Tudloi ang mga bata sa maayo. Istoryahi sila panahon na maglingkod kamo sa inyong balay. Kung mulakaw kamo sa inyong dalan, kung muhigda kamo, o sa diha kamo mobangon, ayaw ninyo kalimti pagsaysay sa makabataan. Kana makaigsuonan, masabta nato nga unsa gyud ka importante ang Biblia ngadto sa mga bata. Nalipay ta igsuon nga adunay mga kaigsuonan nato nga naga-worship o nagasimba magabi sa ilang panimalay. Na ilang papa, ilang mama, o di ka ilang lolo, ilang lola, ilang auntie, ilang uncle. Apil ang mga kabataan. Naga-worship sila, opening song. Dahil mag-memory verse sila. Dahil magbasa sila sa leksyon. Dahil igsuon, mag-closing prayer o mag-load sila o mag-ampo. Kalami palandungon sa pamilya nga gigiyahan ang mga kabataan. O pagkabuntag pagmata, sila usab mag-worship o magasimba sa Dios. Magamit sila morning devotional watch sa sama gyapon nga paagi sa evening worship o paggabi nga pagsimba. Daygon ang Ginoo sa makatawhan nga nagabuhat niini kanato. Kay nganuman kini magagiya kanato sa atong mga kabataan nga mahimo silang kahayag ug sila usab ang atong umaabot ng mga pangulo sa nasod. Sila magadala sa atong mga simbahan, sila magadala sa atong eskwelahan, sila ang magadala sa ato ang mga gigiyahan nato sila sa atong kinabuhi ug ugma damlag sila usab mahimo mga pangulo. Mga kagalaan o mga kaigsuonan, atong tagaag pagtagad ang mga kaagi sa atong mga kaigsuonan. Kini makhatag kanato og iya og sa atong kinabuhi bahin niini. Mga kagalaan, ang ikatulo, teolohiya or theology. Nganuman magbasa tag Biblia. Primero, memorya, regalaan, di ba? Ikaduha, ang kaagi o history. Ikatulo, teolohiya or theology. Unsa may makuha nato sa teolohiya or theology sa pagbasa sa Biblia? Of course, mahibaon nato ang Dios. Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu. May baon po nato makigsuunan kung giunsa pagpadala ang manulunda para kanato sa pagbantay siyang katawhan. Ang teologiya o theology nagasulti po nato sa kahimtang sa tao. May balopod siya pagtudlo kanato bahin sa kamatayon o kinabuhi. Ato po mahibawan may galaan ang langit nga gisulti kanato. May baon po nato kung tinuod ba adunay impierno na ana bani or palaboton pa.
Mahibawaan po nato sa pagtuon sa Biblia nga pinaagi sa number 3 nga teolohiya or theology ang kinabuhing walay katapusan nga giandam sa katawhan sa Dios. May galaan makigsuonan, ako malipayon sa pagsulti kaninyo nga kining teolohiya mao'y giya sa ato makabataan ug kanato madagko nga samtang magtuong tag Biblia aduna kitay makatunan may galaan. Usay sulti sa Juan 3:16 kay gigugma sa Dios ang kalibutan nga gihatag niya iyang kaugalingon nga anak nga si Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo nga pinaagi kaniya nga kinsa man ang mutuo kaniya dili mamatay apan makaangkon hinuon og kinabuhing walay katapusan. Salamat sa Juan 3:16 sa balaang kasulatan nga mao ang kasing-kasing sa Biblia. Daygon ang Dios di kagabion atong ipakita ang aleluya sa Dios tungod kay gigugma niya ang kalibutan. Kini kalibutan kita may galaan, tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan kay gigugma sa Dios kita. Mga kagalaan, kung mahimo kun unsa imong ngalan rong gabi, imo daw i-saysay. For example, first na nako, akong pangalan Ray, kay gihigugma sa Dios si Ray Cabanyero nga gihatag niya si Ginoong Hesus. Kung kinsa man o ako nga motuo kang Ginoong Hesus, makaangkon si Ray Cabanyero og kinabuhing walay katapusan ug wala na siya kamatayon. Gihatag na sa Ginoo makigsuonan nga teksto. Gamitan ninyo na nga word for word para sa inyong kaugalingon. Uy, kalami palandungon sa teolohiya nga makat-on nato sa balaang kasulatan. Mga galaan, ato po makita ang gitawag nato og responsibilidad sa ato kinabuhi nga makita nato kini tungod kay kini makatabang kanato. Nga magahatag kanato og iya sa diha nga magbasa at puta og Biblia. Usay sulti sa Salmo 119 bersikulo 165, adunay ko'y kalinaw, ihatag ni adto may gugmaon sa iyang kabalauran, ug niini wala gayoy kapandulan. Makikanaan, salamat sa responsibilidad nga makita nato sa Biblia, kay makita nato ang iyang mga sugo ug iyang kabalauran. Salamat sa Dios, kaduna iyang pagtudlo gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag. Bahin sa pagtudlo ni Ginoong Hesus ug bahin usab sa iyang mga sugo. Daygon ang Ginoo kay niingon siya sa Juan 15:10, si kinsa nga magabantay sa akong mga sugo, ako magapabilin kaniya pinaagi sa gugma. Sama nga ako, si Kristo niingon, nga nagtipik sa kabubuton og mga sugo sa akong amahan, og pinaagi niini ang gugma magapabilin kanako. Makagalaan, kalami palandungon sa Juan 15:10, kay ang Dios magabantay, magapabilin sa atong kasing-kasing. Mga kagalaan o mga kaigsuonan, kalami palandungon nga aduna kitay mission sa atong kagalingon matag magtotoo. Ngano man mobasa tag Biblia? Tungod ba nga makatabang kini sa atong memorya? Tungod ba may galaan makahatag kini sa tua bahin sa kaagi sa kalibutan o sa kaagi sa Biblia? Makatabang pudi sa ato igsuon sa teolohiya o makatabang usab sa atong responsibilidad. Usay sulti sa Mateo 21:19 ngadto sa padulong sa 20. Padayon kamo, lakaw o himua ang kanasuran nga disipulo. Magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak o sa ngalan sa Espiritu Santo. Daygon kita kay mao kini atong mission matag magtotoo. Nga sa diha nakabasa tag Biblia, ato po isulti sa Biblia sa balaang kasulatan nga ato nakuha ngadto sa uban. Unsa man nagisuonan? Daygon ang Ginoo kay makatabang kita sa mensahe sa uban. Pinaagi sab sa pagsulti kanila nga ang Biblia mao ang pinakamaayo nga libro sa tanang panahon. Ang katapusan may galaan, mao kining panan-aw sa kaugmaon. Uy, kalami day palandungon igsuon ang katuyuan sa pagbasa sa Biblia, mao ang panan-aw sa kaugmaon. Ngano man makigsuonan, adunay gitawag nato og mga propesya sa Biblia. Salamat sa Dios nga gitagaan kita niyang panahon nga ang pagpanan-aw sa kaugmaon, makita nato kung unsa jud ay ka-sure nga adunay tay kaugmaon kung magbasa tag Biblia. Adunay 800 ka mga panglantaw sa propesya nga naa sa balaang kasulatan. Adunay 90% na nga nangatuman. Ug aduna po'y 10%
nga tumanunon pa ug moabot kini samtang kita nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Mga kaigsuonan ug mahigalaan, dinhi kagabion makita nato nga aduna kitay panglantaw sa kaugmaon. Adunay mga tagna ang atong tun-an sa balang kasulatan. Mahibawan po nato ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Mahibawan po nato ang langit. Mahibawan po nato kinsa si Ginoong Hesukristo. Mahibawan po nato ang adlawng ipapahulay. Mahibawan po nato unsay makabag-o sa atong kinabuhi. Ug angayan bata sa bag-ong langit ug baong yuta nga giandam sa Dios kanato. Ug mahibawan po nato unya nga aduna di ay panahon nga katapusan sa mga dautan ng mga butang. Ug aduna pud tay maangkon nga kinabuhing walay katapusan. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, kalami palandungon nga matag usa kanato kabalo kita unsay atong palaboton. Usa kay gayon mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, samtang nagbasa ko Biblia, naglibog ko. Ginoo, asa jud ka ang matuod? Tabangi ko Ginoo sa dalan nga imong akong pagalaktan. Mga kaigsuonan, nagampo ko sa Ginoo. Ginoo, ubani ko sa pagbiya kung unsa man gyud matuod sa Biblia nga magagiyan ako og kahayag nga mawa ang kangitgit sa dalan. Kabalo mo makisuunan, nagatabang ang Dios di ay gayud kanato sa pagtultol sa dalan. Daygon ang Ginoo makigsuunan kay siya nagagiya kanato. Ug tinuod man gihatag niya ang kahayag. Mao nay nagagiya kanimo ug kanako samtang kita nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Salamat sa Dios kanaay teksto sa pinadayag 21:1 ngadto sa 2. Niingon si Juan nga revelador. Karon nakita nako ang kalangitan nga bag-o o ang langit nga bag-o ug bag-o nga yuta. Kay ang pirmiro nga langit ug ang pirmiro nga yuta nahanaw na. Wala na ko'y nakita nga dagat. Ug ako nga si Juan nakakita sa bag-ong syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit nga iya sa Dios nga giandam para sa iyang asawa nga pananhunon sa iyang bana. Mga kagalaan, usa ka kini ka pananglitan nga gihatag sa Dios kanato nga giandam sa Ginoo ang New Jerusalem nga makita nato ni nga pananaw sa kaugmaon nga gipaabot sa iyang katawhan sa Dios. Mauna nga kita ganahan gyud mobasa og Biblia kay mao ni nakausab sa atong kinabuhi. Mao ni nakausab nga dili na ta manigarilyo. Mao ni ang Biblia nga di na ta moinom og bino. Mao kini Biblia magatudlo kanato nga di na ta mangawat. Mao kini ang Biblia nagatudlo kanato nga di na ta mamakak. Mao kini ang Biblia nagasulti sa pagsunod sa mga balaod sa gobyerno uban sa grasya sa Ginoo o balaod nga gihatag sa atong simbahan o iglesia nga magagiya sa ato isip iyang katawan sa Dios ug maayong katawhan sa sosyedad. Mga kagalaan o makigsuunan, niining kagabion, malipayon kita nga aduna kitay pananaw sa atong kaugmaon. Unsay sulti sa pinadayag 22 bersikulo 7. Siya nagaingon, tan-awa, moabot ako mato di Ginoong Hesukristo. Hapit na, bulahan siya nga nakatipig aning pulong sa Biblia ug ang mga tagna nga nasulat niini. Mga kaigsuonan o galaan, daygon nato ang Dios tungod kay nagahatag siya pananaw sa atong kaugmaon ug mao kini ang makapausab sa atong kinabuhi samtang napaabot kita sa iyang pagbalik. Roma 15:4 nagaingon, unsa man ang gisulat niini, ni adto gisulat kanato para sa atong kahibalo, para kini kanato nga mapunto kitag pasensya, pailob, kalipay nga nasulat sa kasulatan para kita adunay paglaom. Daygon ang Ginoo mahigalaan ini kagabion tungod kay kini nakapausab sa atong kinabuhi. Mga kagalaan, niini kagabion tapuson kini nako sa pagampo atong iduko ato maulo. Amahan namo sa langit, Dios makagagahom sa tanan. Salamat diining Biblia, balaang kasulatan nga maoy nagagiya kanamo sa among kinabuhi. Tabangi kami Ginoo
nga mabago ang among kinabuhi gikan sa pagkadautan ngadto sa pagkamaayo. Ug pinaagi lamang sa imong grasya, pinaagi sa imong kaayo ug dugo, kami maluwas. Salamat Ginoo nga sa dihang mahigugma kami kanimo. Aduna nay pagsunod nga kami mosunod sa imuhang mga kagustuhan ug kabalauran. Unahon sa ang among pagigugma kanimo sumala sa imong sulti sa Juan 14:15. Salamat Amahan sa imong paghinumdum kanamo nga ang Biblia o balaang kasulatan mao kini ang pinakamaayo nga balasahon sa tibuok kalibutan sa tanan namong kinabuhi ug tagaan namo ni pagtagad sa pagbasa o pagsunod sa imong kabubuton. Salamat o Dios nga adunay kabaguhan among kinabuhi tungod kay ikaw nagagiya kanamo sa pagbasa niini. Palangini ang tanang katawan karon nagatan-aw sa imong mensahe, nagadungog sa imong mga balita ug tabangi kami nga uban sa imong grasya maandam sa imong pagbalik. Salamat Amahan nga matag-usa namo sa pamilya na untay kanya-kanyang Biblia o balaang kasulatan o kini makatabang kanamo nga ang Amahan magbasa usab sa ang personal nga readings, ang inahan magbasa usab Amahan o kaming mga anak magbasa usab matag usa kanamo adunay Biblia. Salamat o Dios sa pagpahinumdum kanamo unsa ka importante ang Biblia. Kaya mao kini nga balasahon nga nakapausab ug makapaluwas nga paagi niini magagiya kanamo nga uban sa imong grasya maila namo si Kristo nga mao'y nagatudlo sa kaluwasan. Salamat sa kasulatan, sa balaang kasulatan, nga salamat ni Kristo nga among Ginoo manluwas nga may magaluwas kanamo. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo. Amo isalig ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus, among Ginoo, manluwas, amigo og Dios. Amen.